Nakita og Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Epektibo kaayo sa 2 to 8 hours gikan sa pag-inom, mugawas ang giko na dili dapat nagpuyo sa atong lawas. Para sa mas maayong resulta, mo inom sa Super Fiber 15 minutes bago mo kaon pamahaw sa buntag o bago matulog. Ug ang Life Extension Vitamin D3 pag umanog kaon. Para sa healthy and good digestion, mag-inom kada adlaw sa Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Piolo Pascual po, para sa Ang Probinsyano Party List. Sa lugar kung saan may kawalan o kakulangan ng oportunidad, trabaho, pagkain, edukasyon, kalusugan, karamay mo ang number 60, ang Probinsyano Party List. Tayo na't sumama sa kampanya sa pag-unlad ng ating probinsya. This political advertisement is paid for Ang Probinsyano Party List. Purok Akasya Poblacion, Titay, Zamboanga, Sibugay, 7003. This political advertisement is paid by John Moises Arpriagas, Rizal Street, Ilawag, Ginubatan, Albay. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. Senator Ronald Bato de la Rosa, para sa ating seguridad at kaligtasan, sagot ka niya, itaganyo sa bato. Yes, sir! Tulungan ang inyong katawan na makaiwas sa singaw, tonsillitis, ubo, hyperacidity, dysmenorrhea, tagihawat, sakit ng ngipin, sore throat, lagnat, allergies, skin diseases, at sinusitis. Ugaling uminom ng Lactopaffi Health Supplement araw-araw. Ang probiotic drinks na tutulong sa inyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home. Uminom na ng Lactopaffi Health Drink. Mabibili na ito sa inyong mga suking butika. Ang Lactopaffi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Radio Runda 675. Kada to, wa pa maon ang kanang ana. Okay. Balik ta ha kay alas 8:39 na. O di agyapon sa tong linya. Ang atong gobernadora, Governor Pam. Kay naputol ang atong link niya kay nindot gito og naunta sa diri but unfortunately kadlaw na in town sila. Okay. Pagaw. Mo feedback day ko no, Gov Pam, thank you very much sa Malabuyok, no? Malabuyok, Cebu. Pasalamaton ta sa Malabuyok, kagahapon doon ako feedback from my wife, si Marisa. Yay. Mga parents sa Kwan ba? Sa Immaculada. Taga Malabuyok. Matay. Penting kusog gagapon. Kusog kayo. At tanang lungsod man. You know, ang feedback sa mga taga Malabuyok, ang katulad ng reklamo nila, ang ilang district hospital dagom lagi mangita. Mangita. Palit pa kang dagom. Ato sa i-acknowledge si station manager na mo ang inahas kanunay panabang na mo dire si Ma'am LV kanit nag-monitor nato. Hello Ma'am LV. Iya man paborito pod. Ano yan si Bay Igan pa sumala dito sa Kauluan Morning Bay og sa iyang kapika si Miss Jima so sobrado. Ma'am, ato tong tiwason ang kaning sa agriculture og sa mga fisher folks. Okay. Kay kani mo ginihinungdan kay sa imo nang giingon nga ang inyong gipakaon dili dito mga anak og professionals, anak og mga negosyante kundi mga anak in town og mga mananagat og mga mag-uuma. Mga workers sa city kay I started diya sa Carmen, Baring Carmen that time. Ang kana dihang Baring Carmen pinakataas og malnutrition rate. Asa napita ma'am? Carmen. Baring Carmen. Baring. Barangay Baring. Oo, nakakita ko sa imong feeding program. Ganong daghan magkaayog pasmadong bata niya? Ngano nang sa una, Rick, pero amo nang gitutukan og mga 3 years man siguro. Together with Rise Against Hunger Philippines, no? Karon, no, good news is wala na sila. They're not in the list of mga undernourished children. No. So, mo pag-approve nga kung tutukan lang sa LGU
ang usa ka barangay nga taas kay malnutrition rate. Ug Yun sa hunger. ninyo pagkuha og datos, nga ganun nakuha mo ninyo ang maong barangay. Naman ay data ang National Nutrition Nutrition Council. Ang NNC. Sige, ko naman na, si Parolita Mission, may ano na. Libog sa ko ng NNC, ato sa hotel, ang ilang ilagaran, mga pobre kayo. Ato sa hotel, magpatawag og meeting. I have been working with her for Oh. over years na. So we got the data from them, you know, and tanaw na mo, tagan kayo, taas kayo ang malnutrition sa province of Cebu. Sus, paita, no? Taas karon somewhere there, hinatilan. Kung asa gali ng poverty, taas ng poverty, taas na din ang hunger. Murang mo ni magsibo. Kay, og imong tanahon, sige, warawara nga, pirtig yung pagkadato ang lalawigan Sugbo, pirtig na yung pagkadahan ng mga pasmado. Correct. And also, ang ato ang, yes, yeah, silang propaganda lagi, ang Cebu yun ahin. And it's nice, no, but we have to, there's no shortcuts. We really have to address what is impending problem in the province. No? Like, ang kanang imong gi-mention ganina, ang healthcare, Rick. Yeah, Bitaw. Malabuyok, nag-feedback lang kagahapon, my wife Marisa was talking to many parents sa CIC sa Immaculada. Niya, mga taga Malabuyok, ingon lagi sila na nakadungog mi ni Pambari 4, mao sa Malabuyok, nakita na mo ang iyang vision ba, especially ang healthcare. Dagom gihapon problema dito kuno. Dagom, gapas. Kanang basic yung kayo. Kanang basic ba? Kanang dextrose. Yes. Mo na. Basic. Would you believe na yung mga hospital way oxygen? Ay, sus, samot. Manumbong na ako. Good, dasang kay manumbong na ako. So, muna di das lang ka, linlang ano ba? Muna nga, Di po nila batubag. All these years, we have been made to believe that we are the richest province. Pero Rick, health is wealth. Bitaw. Kung saan na nato na nga dato kayo ta, we cannot even address the health issues. Mo, sa probinsya sa Sugbo, mo na kung ako'y mag-gobernador, hospital unahon. Sus. Ma'am, si a retired broadcaster o ni a retired soldier mo po ni si Jean Valenzuela, ako ning kauban sa una, ingon siya nga, kung mag-guest ni mo, di naman, si Governor Pam, ipasalamat ko sa iyang support sa among medical mission sa Tabuelan last year. Ang iyang foundation, ang Simply Share, mo imi-support sa among feeding program dito sa Tabuelan. Yes, okay. O niya, ang akong suod po kayo nga iyaan dito sa Luxembourg, si Manang Nina, Escultos Hansin, i-shout out ko sa bagong governor. Hastang ilgiga. Pamilya na dadiri, ha? Salamat Si Alan Latasa, salamat kayo, no? Nag-view si Alan. Yung mga naminaw to sa Carcar City, salamat, thank you. Minglanilla, salamat kayo, Minglanilla, sa invitation gabi. Pero basta nagkaedad ta, murag lisod ta kayo magtunga. Angkon sa angkon ka, murag mo ikaw counterpart ni Lalay, loloy ka. Lulong pa or si Lula. Lulong. Lolong. Si Lolong o si Lalay na. Nagkuyog na ba si Lulong o si Lalay? Si Lalay, bitaw. Lalay o si Lolong. Gapon. Giisa, kamot ni Lolong si Lalay. Wain taon po ni Kuyong nga masanitor ka kay magkuba man yun. Di apay. Nakadungog kong tabi ingon ang taga-Dumanhog. Wa sila pasod lagahapon sa Gaisano aron siguro nga daghan gyud kain tao ay lang i-mention ang akongan kay ilado ra ba ko dito. Wa gyud in taon ko na kay matud pa wa pud sila uniforme. Wa may release allowance ang DBHW town kung di ka tambong. Unya mo lagi na, siyempre. Kani ha, mo nang atong slogan ha. Padal! ang ako. Okay. Kabawa mo atong fiestas pinumungahan. Gapon. Diay concert no katong 4. Diay concert ba niya ang DJ niya siya BBM. Sus ang mga tao ang gisyagit kay Duterte. Sus paita. Mo bitang wala gyud matos Minglanilla kay balik-balik mo sa. O sa tawo ako kadungog ako sabot. Mao ba? Si Kenneth mapildi na sa Lalay. Matod pang Kundi man tas. Salamat also, Argao. Salamat. Thank you very much, Argao. Matod pa ni Manoy sa Junior Molo, ha? Matod pa niya, visa
butante, bisag dili butante sa Cebu nangandoy jud mi tinuod kay tuwa man is kauluhan sila. Bisag di nangandoy jud mi og kauswagan o kausaban sa atong probinsya diha sa Cebu kay nindot kaayo ang kauswagan sa probinsya mo'y ipagmalaki sa atong umabot nga gobernadora. So singiga si Ludwig Umiga, the more they destroy Duterte, the more the people will support Duterte. Sang ingiga mo ni. Sa tanang distrito, gusto lang na akong ikuan. Kamusta? Ikamusta tanang? Kamusta gikan ni Pambari 4 of course. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seven districts. Ang among mga nabiling mga pangutana regarding aning healthcare program sa province. Karon doon na ba mo'y nagkadaghan maning doctors ka ready to volunteer nagkadaghan na pila man ni sila kabuok kon mahibaw-an na to ang gidaghanon nila unsay ilang mga expertise sa ilahang pagka-doktor o unsay ilang buhaton in the first term nimo as governor. Doctors for PAM ni sila. And then doctors for PAM. Ang tawag nila niya. It started, we found out during the forum there, hindi mga private hospitals, naani sila, kanabitang mga tawag nila mga fellow, naani charity programs, ba? And then they're willing to consult, kani mga specialista na sila mga fellows ba. So wala siya nga top, wa sa takibaw nga na day program ngayon ani. So it was very productive that time. Nahibawan na to unsaon na to pag-coordinate sa mga doctors sa ilang mga programa nga makatabang kay we always thought na altura ta sa government hospital. Sa mga private hospitals na asa day sila mga program, charitable programs. So there was an exchange of ideas kung unsaon and it was a very good start, Rick. So we took notes, ilang mga suggestion. Kita buligan nga makalingkod ta. We will make programs out of this nga para ang mga espesyalista dili sa Subo, sa city, willing na imutabang sa taga-probinsya. Pero kanay mo tingaling wala po na sila magpakabana kani adto kay ang mga doktor sa Suwa gipagkiha man sadto. Actually, ang katong iyang gikiha nga doktora, mo gini ingon na mo nga na ay programs nga ingon ani nga pwede na nato ni buhaton para makatabang ta. So grabe ang opportunity ba nga imong giingon ana gi-stress nimo mga doktor nga dako man kay sila matabang unta di nato, no? We just have to engage them. You know, as a governor should have engaged them and daghan kay makuha benefits from them instead of awayon, instead of kihaon. So pero ang usa sa mga issues that came out, of course, kini mga doctors, mga specialista, ang murag ang rate or something, no? Mga consultancy rates anin nila murag initially are there discussions among the PAM for doctors for PAM na how can, although it was resolved I think during the time of Governor Junjun Davide, murag watay nakaproblema atong panahon na, no, sa mga doctors ato. Correct. There was one doctor there, no? Si Dr. Espina, si Sean Espina. He was very active in advising Gov. Davide at the time. And so there were talks about kanang telemedicine ba? Before mga tao mo ato sa city, equip ato mga hospitals sa municipalities, they are willing to take into kanang mga telemedicine ba? Nga mga doctors diri sa probinsya, pwede rin manawag nila. Of course, it comes with a cost, but dili as much. Yes, bitaw. At least kanang digitalization, mga consultation, pag-digitalize. Pero they're willing, mutabang para sa kanang libre ba ni ang ilahang posibleng serbisyo niya? Nagihapon siguro na. No, naana sila ikuan, but it's charity good, di ba? Yeah. Ang province lang yun has to collaborate with them. But if there is one gali, no, it comes at a minimal price compared to the lives that we lost if we do not engage the specialists. And another thing that was also discussed ba nga kani mga specialists on a weekend, some of them they want to go to the province also para mo relax, unwind. Yeah, tinood yun. Unwind, tinood. Yeah, bring their families there. Why can't we not welcome them? Daghang kay tag mga resorts. The province can take care of this. Wato ka sa probinsya,
mangupira kag pila ka oras, and you have the rest of the weekend to share with your families. Why not, right? Bitaw. What we did na Nainumdum ko ha, ni ani, si former Mayor Gay Yapa, karon kandidato ni pagka-konsehal sa Pinamungahan, anak ni Dr. Yapa. O niya, Yan, akong close friend ni mo daw, si Mayor Gay. Not only friend, but we're not only close, but we're also relatives. Sus kandiduta. Atong gipangutanan kani adto, murag ni katawa si Mayor Gay. I don't know kung ma-recall ba niya. Nganon daghan man kay sa probinsya Sugbo ang mga bata kanang mga 5 years old up nga tambok kay tiyan. Mga dagkog tiyan. Pero gagmay kay bukog. Imo tanawon ba kana bang structure sa lawas? Lahi kayo sa ubang bata. So doon naman immediate nga solution. Kana bang lunas usay tawag na Boss Rico kana bang kana bang gingon nga dinalian nga murag makuan ang bata muhimsog in a few months. Naay solution there's an intervention there. Ang naay mga NGOs ani international NGOs manghatag sila ani. Mura ni siya peanut paste na ipakaon na lami sa mga bata to address ang malnutrition. Dili ni sila sa una, Rick, but ambot ka ni manggo sila lay, di maguni siya engage in mga NGOs. Dili siya ganahan. Di siya ganahan. We don't need your help. Mindset, but we don't need your help. Don't mess with us. But morning, we have to engage international NGOs. But good. Who addresses malnutrition? I've met some of them and I've worked with most of them. So mo na nga naagitay office nga mo engage ani nila. And it's like funding, that is like expertise. I just have to facilitate it as governor. Ma'am, ako lang na-acknowledge ang taga-Danao, matun pa niya puhon, sige na mo duha dito sa Kapitolyo for Governor Pam. Taga-Danao na, Vicente Mata, o niya, si Cap Romilay, matun pa niya, Cordoba ni, matun pa niya, lisod ng pildihos lalay, ka na amang luloy mo laban. Luloy. Ang saman si Lulong nga, bangagman. Yapay usay, Joselito Efren Suaso, matun pa niya, bisan pag libre na ninyong bugas, di gyap bisan pag mahalon nga klase nga ganador pa na nga bugas, bisan pag naay pakapin nga sudan, dili gyud mi ninyo mausab ang among utok sa mga tao nga ikaw bangag traidor ka. Traidor mo lang. Tambalos-los og ngiwi pag yun nga partido tagrabiha po na niya. Asa inyong gihimong Duterte mas maisahan, mapildi gud mo karong election. Joselito, nagpada pa siya 10 stars, oh? Di lang traidor kayo. Mulang traidor na ako. Baga sa kagnaw, oh? Yang papa ba? Ang iyang amahan, gipalubong pa. Iya pa yung i-traidor si Duterte, ipapriso pa yun niya, ipa-impeach pa yun si Inday Sara. Una ka traidor, Lulong. Pero di ay troll na soda, di ay troll. Oriel Opon. China gobyerno na siya. Mani siya. Di agi nasagol ka kanabang sakop ni lalay. Si Boss Rodex Iran, malabuyok ha. Morning, boss. Wala. Ang ako lang concern ba? Og imong tanawon ang karon at this time nagkadaghan ang mga doctors o mga kanabang mga nurses or mga medical personnel nga nagsige nagpakita ngadto sa umabot nga gobernador nganong wa manigyud sa una, Boss Rico, o niya nganong gikinahanglan man nilang himuon pang gobernador kaning atong guest karon si Pambari 4 aron sila mo pakita o sa tan-aw nimo ani ma'am. Wala gid suppressed and wala gid sila ma-engage. Imagine ka kihaon pa ka during COVID. Muna ito mga frontliners during COVID. Iya pang kihaon. That's the last thing you would do, sa mga doctors. On the contrary, you should welcome them to the province. You should engage them. Di ni mo kontrahon. Muna karon for the first time na feel nila ba nga pwede sila mutabang nato o naagi nako. So muna full support na ang mga medical personnel. So, do you know, asa ko kakuha information ani ato ang healthcare situation sa province? Gikan nila. Daghan kay mo PM na ako regarding sa sitwasyon sa atong
hospital sa probinsya. So, di ako kakuwag information. Taga-Kapitolyo, gyud. Na, gyud. Reliable. Reliable kayo nga Ah, source. bitaw, bitaw. Okay, taga-Kapitolyo man. Gikan ni nila mismo Yes, bitaw. sa hospital sa probinsya, kani mga information na ako. Asa man ko kibaw nga walay mga ECG, walay mga oxygen. Yes. Upan, walay AED. So, ano kani ba mga posible ba kani magkumpleto by kani bang una kaning mga gusto kayong mo kuha bitaw, gusto kayong mo donate, gusto kayong mo serbisyong libre sa mga doctors, posible man ay magkumpleto kaha ma'am. Og ang doon na ba ni sila kanana ang mga ready na nga mga butang o mga equipment for donations. Yes, like mo na nga ato naman nag-announce nga iglingkod na ako ka ng mga municipal hospitals. No? Gaan yun ay nag-appropriation para makalihok dayon sila diha dayon, makapalit dayon sila og mga life-saving devices nga wala yun na equipped sila before. So mo gyud ay atong una pagkatan-awon iglingkod nato ang sauna to paghatag appropriation ani mga hospitals dayon. Ano kanila ba mga hospital? 60-40. 60%. Ako na ibawan, ha? Wa ko mag-mention o kung ano sa mga LGU ni, ha? Ako na ibawan. Good na niya na lang tao. 60% resibo, 40% tambal. But so far, Karon, do we have the document already of checking the budget for 2025? Remember that you'll be assuming July 1. So it's already halfway of the year, no? So ang budgetary allotments, ana, o mga kwan gina, no? Watay siguro, base nahurot na karon gani, no? Nahurot ang palit ng dagom. Si Manoy. Si Manoy sa Junior Molo, matod pa, mabuhay ang bagong gobernadora. Guwapa pa. Kaya pag yun si Judith Maravillas, sa mga nakalabay nga mga election, relax man kayo mga kampanya, si Gwen, karon panic mode man, nga no ka, ha? Ugat good. Nanay kuyaw. Sa unang huyo ra kuya karon nangugat na. Ya pa mga bitset asar oy. Usilito Efren Suaso bisan pag libre taas kayo nyara. Di na to ni Tiwason kay murag wala mo tay oras. Pero in some other time ma'am, amo na lang pangayoon ang imuhang mensahe para sa kuan kay murag maikog na sa minimum mo kuan pag maayo kay murag pagapag yung kaya in town but ang imong paningkamot alang sa katawhan sa lalawigan Sugbo magbunga na sa maabot nga Lunes unya daghan kaayong kana bang nagsalig og nangandoy nga mapuli na ka aron in town maatiman ang tibok probinsya. Ma'am, go ahead sa imong mensahe. Yeah, mo bitaw na Rick, mo bitaw na nga karon ay ang ila yung mensahe nako dili na ingon na ma'am butuhan ka na mo ang ila na ma'am, pag-amping in town. Yeah, that's correct. Ang muna ako security karon ay mga sorry ka ito sa mga pulong-pulong ako mga appearance nga na-cancel nga di na mi kanha kay tungod security issues, no? So asa raman gud unya na ako makalingkod ta, duawon gyud ta mo pero karon importante kayo ako seguridad. Kay wala ta kibaw kung madesperado na ng kontra. Bitaw. So mauna ako karon nagbantay jud ko, nagamping jud ko sa ako ang seguridad. Tinod. Si Patrick, wala na ko sa akong balay karon, no? Yeah. So, naan ako mga safe houses. So, ang ako lang gihangyo sa ato ang mga tibuok ka ng taga-probinsya nga mubutar gyud sa karong May 12 kaya ang ilang usa ka tikas buhaton ana bayaran unya dili na pabutaron. Yes. So, hangyo ko ninyo kung tagaan mo, gawata na atuan ng kwarta. Yes, Sakto na. Gamit na ilaha. Pero butar yun in town mo. Ipaglaban yun ninyo inyong boto. O palihog, ipaglaban sad ko kay ako, ipaglaban ta mo. Kay kamo ang Sugbo. Okay. Dili ako. So, salamat kayo. Salamat. Salamat kayo, ma'am. Good morning. Thank you. Amping. Stay safe. Daghan kay salamat ninyo. Okay. Maayong buntag. So, amping kanunay. So, ang mupuli ni Lalay. Onya sa Lunes. Onya Lunes ato tong tabangan gyud aron siya mupuli ni Lalay. Kaya ko na kita igong oras hurot naman. Onya mga itag dispensa sa karpat na naghanang mensahe na noon. Sa mga mensahe, sorry kayo. Okay, so sa ngalan sa tagdumala sa
DYKC RPN, si Ma'am Station Manager nato si Ma'am LV Canet, sa atong mga kauban sila Engineer Glenn Tuntod ug uban pa. Of course sa atong mga kauban dire sa ngalan sa atong umaabot na gobernadora sa lalawigan sa Sugbo, Pambari 4. Inyong alagad sa kanginan Rico Osmeña, kamo ang Sugbo. Sa among mga partners sa Masters Control, silang Boss Glenn Tuntod og si Ting Chu Pipito, ang among station managers, Ma'am LV Canet. Inyong mga alagad, Rico Osmeña, og ako pasaporte, may buntag! Inyong debate ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa magsisibya ug way labot kining istasyon.